Matag tribo dunay bahandi. Sa tribong Blaan gawa sa paghabi nga kapin gatos katuig ng ginahimo, ilasab nga bahandi ang ilang katigulangan nga biabot na sa kapin gatos sab ang edad o mga centenarian. Ang ilang sekreto sa taas nga kinabuhi atong sayron sa ikaduhang hugna sa RTV Presents ni Efren Mama. Sa tribong Blaan nga ilado sa ilang kapingatos na katuig nga paghabi, atong nailhan ang ilang katigulangan nga kapingatos na sabang edad ug padayong gimahal ang ilang kultura. Sa ubos nga bahin sa bukid sa Purok Amguo, daw wala pa sa bokabularyo sa 100 years old nga si Lolo Tony Moso ang magsungkod. Abtik pa kayo, makasabot istoryahan sanglit walay diferensya ang pandungog. Saysay niya nga dula kini 14 ka mga anak sa unang asawa. Sa kasamtangan, kaipon sab niya ang 80 anyos nga ikaduhang asawa. Matud ni Lolo Tony, isip usa ka mag-uuma. Ang sikreto sa taas nga kinabuhi, ang mukaon ug saktong pagkaon. Una muna ipangutanan nimo sa pagkaon na lang. Kay lain naman sa una wala nay kimikal lang kuan. Karon lain naman karon kay nay kimikal lang pagkaon. Sa Sudan nay kimikal na. O wala pa kinang bugas, kabuti na lang ang pagkaon. Nya gulay ang piniminti. Sumala sab ni Lolo Tony, nagpaligon sab kuno sa ilang kinabuhi ang pagsalig sa labaw nga makakagahom. Sama sab sa mitaliwan nga si Yabing Dulo Masalon nga inilang National Living Treasure Awardee o Gawad Manlilika 2016 nga nagsilbi isip Cultural Master of the Blaan Weaving School of Living sa Pulomolok. Una kini mitaliwan niya atong 2021. Kini sab daw ang sikreto nga nung miabot sab kini og 100 years old. Hindi ka magkain ng karne kasi si nanay pag magkain niya ng fried chicken parang magsuka siya. Natural. Natural, oo. Walang chemicals, walang bitsin. Hinoon, ginaatiman man sab sa barangay LGU ang kapin 500 ka mga senior citizen sa maong barangay. Pinaagi sa ilang social services. Nami gi ordinance karon di sa among barangay na rice subsidy sa mga katigulangan. Quarterly ang hatag namo. And then especially sa mga senior citizen, naghatag pod mi og kanang panahon para sa ila, like for example amo silang mitingon kung sa ilang kinahanglan. Gawas sa tradisyon ug kultura, usasab sa bahandi sa matag tribo ang ilang mga katigulangan. Sa tribong Blaan, ilang ginahatagan og bili ang ilang katigulangan isip pagpasalamat sa paghulma sa kaugmaon sa ilang tribo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.